Si Mike Nakwani live ta sir sa Charm Radio. Chris Morales, taga asa man ka sir? Mati, Capitol, Digo City. Pila edad na to sir? 34. Okay, pila ka tuig na ka na masada? Pito. Pito na, diri sa Digos. Oh. Okay, sir, atong 12, Miyerkules, alas 5 sa hapon. Alas 5:30 kape, Alas 5:30 kape sa hapon. Asa dapita sir, o kung sa may nahitabo, pwede ba isa-isay ni mo sir? Mo ni pagka-hitabuha siro. Mm. Ni adto ko sa South Island. Kilid bito sa South Island nga may chicken joyan diha. At bang road yun? Oo, okay. Kanang kilid niya na nagabaligyag kuan dia crispy, okay. Ni parking ko diha. Ginan ako akong asawa nga manguli na ta kay nagkuha man ko container sa akong mama kay butangan na mo ice water nga tubig. Mm. Pag dayon na manguli, akong gipatras ang pedicab. Mm. Man ni kuha man na siya kanang nalapas siya gamay sa alsada kay siyempre gipatras malapas gyud kay mugawas ni. Mm. Dili man po ko makabaking sir kay naay ang kilid sa akong pedicab naapoy laing unit. Mm. Man dili po ko makapadayon og atras kay dagag mga agi kay gisik close man nila ang kuan sa Dimabimsi. One way naman lang, padong naman lang magsaysay. Oo. Naglisod ko. Pag kuan na gisinggitan ko ni Ramos nga kuan nganong Sa manang Ramos? na masahero. Kanang Ramos, TMC na. Enforcer. Okay. Mo na siya. Nganong drama nga masahero? Wala ra ko. Pirti na kong krang. Di gid mo andar akong unit. Mm. Man si Ramos sige man sige lang ana. Sila pito sir. Man ninaog ko. Akong gitulak ang pedicab pasaka. Dili man gid siya matulak sir kay pasubidahon man gamay. Man sige lang gid siya pito sa kuha ni duol na siya. Pag duol ni Ramos isog man gid siya tinanawan sa kuha. Di ako siyang giunhan og istorya. Wala na ko na siya uni og sumbag. Ngano og istorya. Ingan ako siya sir nga ayaw ko pigaduha. Kay napigado ko ba kay dili ko kapaandar sa akong pedicab. Dili na ko mapadagan akong pedicab. Dili ko na ko mapatras kay naay nangagi man sige man kag serbato nako. Gibalik-balik na ko to siya og ingon sir nga ayaw ko pigaduha ana. Balik na ko og ingon kay Ramos kay nainit akong ulo siya sige giserbat pito niya ba nga kabalo man ko nga unsay mali na ko ato. Nya. Man naabot si kuan sir Yanis TMC ang niya bitong pagparking sir sa motor violation kayo kay nisugat siya sa one way sa sa kalsada. Nisugat siya maninaog siya. Okay. Pag naog nga sir ningon siya sa ako nga unsay problema na niya na siya. Wala na ko siya pansina. Man ang si Ramos gibalik-balikan ako og ingon nga ayaw ko pigaduha. Dili mo rodagan akong dili mo andar akong motor kay ganihara ko sige krang ani. Man kami naman Ramos naglalit ato sir na binabae lang mi ba. Si Yanes nihunong sa tunga sa kalsada man ninaog siya sir. Nangutan na sa ako nga kanang unsay problema ba? Wala na ko entertain si Yanes. Gibalik na ko kay Ramos nga dili ko pigaduhon. Gisumbag mo ko kalit ni Yanes sir. Asa makadapit na igo? Diri sa tuo nga dalunggan. Okay. Kapila ka gisumbag? Sa akong nabantayan sir, ika-isa ko nasumbagan kay pag sumbag niya nakasagar man ko kay nakabantay man ko sir na igo kong dunggan nakaduko ko. Pagduko na ko sir, mo action ko kuan unta kanang kuan ba kanang mo saka bitaw aron nga abi na ugwa na segunda. Naama na si Ramos ni segunda. Nisumbag po si Ramos imo Nasumbagan kong Ramos. Asam ka igo? Naigo kong kuan pikas donggan sa wala nga bahin. So naapod na. Naigo po ang nakasumbag. Man naay nakakita sir. Okay. Ang nakakita mismo daghan. Ni istorya sa kuha nga og giunsay gud ko nila pagsumbag atong higayuna. Ako wala na ko kahibalo og gisigundahan ko nila og sumbag kay nagduko man ko sir nga dili maigo ang akong naong. Nagdipinsa man ko. Sa tan-aw nimo nganong nipalag or nganong gisumbag ka ni Yanes unsa may gisulti nimo ato nga pulong sa imong nahinumduman nya
nasuko siya naabot sa pagpanapat. Kana sir, mao Oh. na gusto na akong tubagon. Okay. Kay kanang pag-ingon nga nasumbagan ko Yanyes, wala gyud ko'y giistorya ana about bisag usa ka litra. Wala gyud. Ang akong gipuntarya si Ramos, kay si Ramos mao'y nagsigig pito nako. Okay, Chris, so duha gid silang nanumbag sa imuha. Nya ni balos ka. Wala ko kabalo sir. Wa ka kabalos. Wa gyud ka kasumbag bisag kinsa sa ilahang duha. Wala ko kasumbag sir. Kisay kauban nimo sa pedicab ato. Akong asawa ug akong anak, Pila edad na mo anak? 4 anyos. Unsay reaksyon sa imong anak? Hilak? Diha siya nakahilak sir nga nasumbagan ko. Oy, mao nay. Wala na siya nihilak katong naglalis pa mi ni Ramos. Okay. Pagsumbag ni Yanyes sa ako Oh. naigo man ko, nakakita akong anak, perting syagit niya. Sige. Naaman may video sa pagsyagit. Oo, sige. Pero wala sa video nakuha nga gisumbag ka. Wala na kuha sa video nga nasumbagan ko, pero naay video nga nakakuha sa permero nga kuha, pero wala gi-upload nila sir. Wala gi-upload. Nakita man ko nako ni sa Facebook nga gi-mention ako pangalan sa post ni asawa ni Munes Maricho. So siya nag-video ani. Kuan kanang katong babae netizen. Netizen ang nag-video. Nya gipasa sa imo, gipangayo ninyo, nya gipost sa imo asawa. Oh. Nakabalo mo kinsay naka-video nga katong gisumbag ka. Ang gingon lang niya sir, kuan daw siya sir kanang media. Media. Wala may media daw siya, wala lang siya naka-ID tungod kay namalingki siya. Pero wala ko kailan niya, pero siya mismo nag-ingon nga kuan kanang media siya, wa siya ka ID kay namalingki. Malingki. Kung ipatawag daw siya, mo adto daw siya. Mo nay gusto na to masayran kay basin unya, tawagan man na to ang TMC karon, human ani. Basin unyag moingon po sila ikaw may naguna-una. Mao na ginagingon sir. Mao gingon ni kinsa? Okay, giusay man mi gapon. Nausay na mo gahapon. Unya. Unya, kumusta man ang paghusay? Maayo ni kay nahusay na mo gahapon. Bago na to na ipadayon ng paghusay, pag human og sumbag sa imo, unsa may istorya nila Yanyes ug ni Ramos sa imo, samtang gisumbag ka. Kuha, pag sumbag ni Yanyes sa kuha, wala may dagang istorya sir, ni lakaw raman to si Yanyes. Humagsumbag lakaw na. Oo, ni lakaw man to dayon si Yanyes man si si Ramos, wala na po yung dagang istorya kay nakasumbag naman sila man. Ako, among ko kabalos. Kabalos, suman, lakaw sila, lakaw. Wala na dahil ni ulang sa inyo ha, yung mga tao sa palibot. Ang nain ni ulang, ang katong witness nga nakakita gyud sa pagsugod sir. Ni ulang siya, niana siya sa mga TMC nga, ayaw ninyo gingunan na sir. Istoryahin lang ninyo na sir, niana siya sir. Ni anak siya. Ayun yung gingon na sir, istoryahin lang na sir. Mo'y gingon sa witness na witness. So naagyod kay witness. Kita pagsugod. Sige, direta sa kuan, inyong paghusay ninyo dito mo sa opisina sa TMC? Dito sir, dito. Okay, unsa may nahitabo aning gahapon sa inyong paghusay? Kuan sir, kanang dili man unta ko gusto nga mahusay lang og nga nato kadali sir ba kay naman ko'y medico legal sir gigunitan. Napo ko'y blatter gigunitan. Okay. Di ba kita dito? Gusto unta gyud nako sir ba nga kasuhon unta gyud. Nya. Ang problema wa lang ko'y kwarta sa kakaso kay paya na sumbagan nga wa ko kabalo kung say sala nako anong gisumbag ko. At naatubang nimo si Ramos ug si Yanyes. Atubangan ni Chip Kapuyan. Yes. Okay, unsa may istorya nila dito sa ilahang side? Tudo balibad man sila sir nga wa daw sila wala daw kasumbag si Yanyes ako man ako daw nakasumbag daw ko ni Ramos nga wa man ko kasumbag bisag isa. Naunsa naman ang istorya ha? Ang ingon pa niya sir nakuto-kuto daw nako sir. Dili ka na kalibangaon si Ramos ug ako makasumbag kuto-kuto ana sir. Yatay no? So wala gyud nimo to gi kuto-kuto. Wa gyud nimo sumbaga. Wala gyud sir. Ani na. Bisag kuhit man lang wala. So di gyud sila mo angkon ana nga
nga nanumbag sila nimo og ang ilaha ikaw mo'y nanumbag nila ana. Ako, di bali sir, mo Oy. gina akong kuan unta. I-upload lang unta sa katong nagvideo para maklaro gid ang kamatuoran nga wa gid ko nang hilabot sa mga TMC. Na may mga CCTV na diya mga building siguro din na no? Nga makita ang Sa kuan Rodyon, panghitabo. sir, sa Rodyon. Sulayan na to. Nangutan ako. Oh, onya. Sa gawas ra daw kutob dito kabot sulod. Di Sa kabot. dili kabot sa layo. Ah, okay. Kato na lang ang pag-asa katong kuan. Media ang gingon nimo. Nga naka-video sa panghitabo sa pagsumbag sa imuha. Oh. Oo. Di man gid sila mo angkon unsa may nasettle na lang. Oh, na-settle naman ang noon sir. Wa mo koy mahimo sir kay gusto ta na ako kasuhan pero wala mo koy kwarta ka kaso gud sir kay mao kay na nga nakahimo ko nga mukaso unta sila ha kay dili mao ang ilang gihimo sa ako ha. Walay nangayog pasaylo aning istorya ha. Sa permirong pag-ingon ni Sir Kapuyan nga mangayo pasaylo dili sila mangayo sir. Oh, Sa permirong ingon. okay. Sa pagka-ikaduhang ingon, maor gyapon wala ningon nga pasaylo ako sa akong nahimo na mao na ana-ana. Wala sir. Ingon man si Sir Kapuyan nga mag-shake hands daw ana amigo na daw. Nag-shake hands mi nga mo tong gigayon na nga nag-ingon na sila nga pasaylo ako sa kuan ana. O sa to pa sila may naisala kay nangay masag pasaylo. Oh, Oh, sir. di ba kay ang tao nga mga igpasaylo means nakasala. Oh. Ang magsuri man kagwa kay sala. So dapat ni angkon sila kay nangay man sila pasaylo. Nya karon nangayo sila pasaylo nya ingnon nya ikaw may nanumbag di man kami. Unsa man na nga sorry. Di na to na masabtan, no? Oh, mo gyud. Nahitabuan ni Chris, di man nimo kagustuhan kay tan-aw nimo agrabyado ka, ikaw mo'y gisumbag pero gisettle kay kwartang ikasukol ani o ikasukaso Wala, pa. sir. Oh, ang gingon po sir sa kuan sir nga kung ikaso daw na sir, i-dismiss ra gyapon daw sir kay wala daw video nga ikapakita Kaysa ingon. permiro yung pa kay si Yanyes mo dinay man gyud daw sir. Kisay ingon niya ma-dismiss gyapon kay way video. Si Sir Kapuyan sir. Tawagan ako si Sir Kapuyan karon para po sa ilahang side. Okay. Sir Chris, unsay imuhang mensahe ani sa tanan, mga enforcer, mga driver sa imuhang nakutlo nga lesson aning nahitabo sa imuha. Labi na nag-viral ni sa social media. Ang ako lang ika-mensahe sa mga TMC kung sakto na sila og mga seminar dili sila mo diretso panumbag o kuan ba kanang wala sila kabalo sa unsay panghitabo dapat ilaha usang kuanon ba istoryahon na unsay sinugdanan ani ana nganong naabot ni siya sa ingon ani nga pagi nga naglalis mo ana ba dili nga bagon diretso. To be fair, ako tawagan ng TMC karon. Sir, salamat kayo. Sige sir, salamat sir. Direta kang Sir Tiding ang ato ang chief sa Traffic Management Center. Sir, good morning. Good morning. Good morning, Sir Tiding. Kapuyan, maayong buntag, Sir. Live ta sa Rondak Bayan sa Charm Radio, Sir. Yes, good morning. Yes, Sir. Natawagan ako tong kuan, Sir, katong pilikab driver nga si Chris Morales. Nya mato pa niya, nahusay naman daw mo nimo, gihusay na daw nimo sila kagahapon. Gisaysay niya, Sir, ang tanang side niya. O niya, para patas, kuhaon po nato ang side sa TMC, labi na sa mga enforcer. Matod pa niya, Sir, dili unta siya gusto ngahusayon kay para niya siya agrabyado. Pero, wa daw gihapon siya mahimo kay wa siya kwarta ikasukol ani. Ang iyaha daw gikasakit, Sir, kay sa sugod pa daw sa atubang sa kaning Yanyes o kang Ramos, atubangan si imuhang buhatan sa imuha, wala daw nangayog pasaylo. Pero pagkahapit na mahuman ang istorya, diha na daw nangayog pasaylo. Unya, wala ni angkon nga sila mo'y nanumbag. Kay matod pa ni Chris Morales,
Niingon daw si Ramos ug si Yanyes nga siya mo'y nanumbag sa ilaha sa mga enforcer. Unsa may side sa TMC ani sir? Ani sir, ang gisulti mo sa kwa sa itong traffic enforcer, siyempre na ilalim sa version, no? Okay. No? Katong hitabua, ni Duol si Ramos kay naglisod og paatras siyang pilikab ang katong driver. No, yan giduol pero giwisulan niya siya whistle kaya naka-obstruct na. So yan giduol kaya yung tabangan, no? Birahon niya ro magkapaatras. Then naog Ginoo na suko niya kanibalaan po nato kana di katong drivera. Murag na ay kasuko na daan ni Ramos kaya nadakpan ko sa una. Okay. Pero nga stick ko na si Ramos, no? Okay. So pag nangisog man kuno tong driver, yatubang sa asawa, so nagtarikod, gikuot ang gikuot kuno sumbag atong driver ang si Ramos. Na igos ko to mo po na version ni Ramos, ha? No? So dito na ang commotion. So dito makita na to sa video na ang bata na lisang to tungod sa commotion. So resulta sa commotion nila, no? Okay. So mo po na version ni Ramos. So pag ari diri, wala man ako siya pugsa ng gigariglo. Oo. Ang gihanyo lang ako kinasingkasing silang duha. Oo. O siya na great party, agrabyado nga side na kung pwede, ako sa doon. Initiate ako sa direct. Kaya lisod man po doon na one-sided ko. Oo, bitaw. Ko kay tao na ba nako. So, Bitaw. nanginahan sa driver, ako siyang gihanyo nga maayo ugi baka kay ikaw diha ka na nginabuhi sa kalsada, mapod usab ang kining atong traffic enforcer niya. Dili man maayo nga magdinomta na ita, di ba? Ulusta na nginabuhi. So, ang gihanyo ang gatong driver o ang inahan niya, pwede ba nga ato lang mo sayan diri kay kung katong pag-usay na ko nila, hindi sila pa-usay kung nagabiyado ka, mapugos ko pag-refer nila ngadto sa barangay. No? Ay nagdala na to sila medical certificate. Oo. No? Mayo ang pag-usay na ko diri, basta po niya iyan na ko sila kinasingkasing o makapasaylo po sila kinasingkasing nga mayo lang kabubuton nga ipauli na ko lamay ang kabubuton nga unta kita diha sa kalsada. Di na magdinutan ay magamiguhay na, no? Kaya lisod man, mo manay kuhan dili maayo diyan sa kuhan kalsada. So nakasabot Okay. pa po itong driver. Okay. Oo. Pero wala na ko siya pugsa. Oo. No? Pero tinuod itong kuhan, ipapangay po na kong pasaylo siya, yes, nangay siya pasaylo. Yan, naglamanoy sila, nagpo sila, nagtuo ko nga, o kato na ang kuhan na nagkaulian nila may kabubuton. Okay. So, sir, kay maki-interrupt lang, sir, no? So, sayon mata, sir, ang tao nga mangayog pasaylo, nakasala. Okay? Oo. So, nangayog pasaylo si Yanyes, it means siya ang nanumbag. Murag something ingon ana, sir. So, kung ingon ana, sir, tama ba enforcer na to manumbag, sir? Dili po na. Tama, pero ako kung magtudlo po nila nga manumbag kay kan sigurong tao, bisag kinsa nga tao nga ma-provoke, di ba? Yes, sir. No? Siyempre, ang resulta na nag-retaliation, mo retaliate. No? Moto na, hitabo siguro ito inato, kaya na yung nag-provoke. Bisan Okay. pag gani, ang katong pag yaw-yaw niya nga isog kay siya, na-provoke na daan ang traffic enforcer nga, dili mayo nga magsinggit-singgit. Pwede man istoryahon. So, walay daw tan nga purpose si Ramos pagkadto dito. Okay. Pagduol sa iya, ha? Okay. Doon sa pagtabang sa sayang sakyanan niya, mapaatras sa ron maglarga siya. Okay. Sir, unsa ba'y violation sa mga pedicab driver sa ingon ato nga nahitabok? Say for example, kato si Ramos, gisingka-singkahan, gisinggit-singgitan sa driver. Na ba'y violation na, sir, nga pwedeng pwede siyang tikitan? Oo. Yes, sir. Makaipos mo ito, discourteous nga driver. Oo. Diba? Mawag niya po nang i-impose na ito atong mga driver sa pedicab na dili maayo ang pagdala ngadto sa ilang mga pasahero. Kanang ay pagsingkahan. Okay. No? Oh. So, discourteous. Discourteous. So sir, nindot ing ato na lang ilang gihimo instead ila pang gisumbag. Ila na lang tikita na lang nila kining patakaran or balaod kung naay mga magsinghag-singhag din na
tikita na diretso, di na sumbagon. Kana po, kana gyud unta. Kay what if ni balos to si kuan magsinumbagay sila dito. Unya naibata nga nakakita ang anak luoy pug kayo pod. Sigon pa sa ni Ramos po sa iyang version, sir, Mike. Pagduol niya, tungod siguro na siya pagdumutong driver nga to sa iya ha, kaya nadakpan sa una, mga version niya ha. Okay. Pag-mediate na ko nila diri. Pagpangisog na, iduol sa asawa, iatubang gigako, so nagtalikod ang asawa nga to ka Ramos. Pero sigon pa ni Ramos, ni kuot yun sumbag na to niya, naigoy ang kuto-kuto. Muto nga pagtanaw daw niya niya sumugag ni si Kuan, muto ni iduol po siya. Okay. So, mao man nay nahitabo sir sa inyuhang pag-atubang kagahapon na nagkasinabot na ang duha ka panig. Oo, nagkauli na ilang maing kabubuton sir sa both sides. Okay na sila. Bito, Okay. unta. Ang ipasabot nga, di man po may mag-dinumtan no? Ang pangita po, lumalapay lang po na. So, akong giulay lang maing kabubuton, hindi mag-dinumtan kay puro sila naa sa karsada kadalanan ng nabuhi. Unta kini si Chris ug si Ramos kay nanamaday ni sila Bikil wala na nila na kay magkita maghihapon sa dina sa kalsada. Kahapon po sir Mike, yes, sir. nagkauli na gilang maing kabubuton ni Ramos kay dili siya si Kenny Morales si Chris dili siya nabiado ka Ramos pero nagsubayay man to sila kung sa sila subayay mo parinte bato sa sigon sa nadunggan ako sa inahan ni Craig. So may ang resulta sa pag-mediate na ko nila. Pag-husay na ko nila kay kung dili jud mahusay to si Chris katong driver sa Pilikap, mapugos ko pag-refer na dito sa barangay. Okay po sa sigon sa kabubuton po sa pagbabiyado nga party. Okay man po silang duha. Okay, so, sir. Ilagay na ko sila na may pagkikita niyo si Chris, pagkita mo niya, may niyang kabubuton na naatuon niyo dito kay ang mama niya na marag ganinda man po diya dapita. Bitaw. Okay, sir, tungod sa nahitabuan ni sir, imuha bang usay nabagay plano ni sir nga ma-meeting ang mga enforcer nga para malikayan na yung anak kung tinuod man o dili dapat mag-correct ba o seminar usab ba nga bawal gyud nga manumbag na. Sir Mike, yes sir. Every Wednesday natay moral recovery program. Okay. After niya na sa mga pastors nga mag-conduct ng MRP. So automatic din ko na Sir Mike na gamitin ko for unsay mga info dissemination, unsay mga kuan gusto ipalo sa mga traffic enforcers, no? Okay. Para mga directive po ni Mayor Joseph na kay naman sa mga directive niya nga atong impose. So every Wednesday naagid mga meeting kami na panagisgutan mo niya wala ko pag magkulang nila nga kanang isa jud nga while na dia sila performing their duties na once nga para motorista courteous sila mag-approach sa mga motorista, mga drivers. Courteous dili walay matigulan og sa mabatanon. Ang approach mo importante na courteous ta mga approach. Kay mo na yung duty nato. Okay. Salamat kay sir kay kabalog yun nga dili gyud lalim ang inyong trabaho din sa kalsada. Labi na lailahi ang mga batasan sa mga driver nga to ang bantayan. Dahil makasupak o niya mga high blood, mga suko, mabutang pas peligro ang kinabuhi sa to ang mga enforcer. Sama atong gipusil. Makita man po nato sir, ma-observe nato na while nag-perform sila ilang duty desk kadala na itong mga traffic enforcers, di malikayan o atong matawag na prone yun sila sa harassment kay namayuban may mga traffic enforcer na mo, no? So, muna akong ikuan nila na kung lang ta ka ng pasensya lang ta kay part sa itong duty. Tama. So, magpasensya ay lang yun. Okay, sir. Pagkaroon ko niya siya, nagapahimang no ko nila na be courteous nga to sa inyong, dito sa mga motorista. Pag-approach, no? So, tuduan ko na sila na inigpara, no? Kung nakabaylit mga lis, pagtanaw ni mo, pagpara nyo, paibalon ni mo, primero, kung nanong ipara ni mo siya, kung nakabaylit, then primero, ang ipangayo niya, ang pagtanaw, ang CROR, din usap ang lisensya, din pag-igusta na wala ko magkulag pahimang yun nila, sir, nga courteous sila mag-approach sa mga motorista, no? Ayan. Yes, sir, Kapuyan, lastly na lang, no? Isip ikaw ang head sa
dumala or pag-guide aning batas trapiko sa tuang syudad sa Digos, unsay ato ang mensahe sa tanang mga motorista, sir? Sa atong tanang motorista, mag-amping lang, mag-observe kanang safety atong pag-drive, no? Ipaabot po na ako dito sa, mag-observe na po ka na mga traffic lights. Ang atong mga traffic enforcement, educate na ako, kanus aga mabiti, makabalit og beating the red light, no? Kanay uban, kasi madakpan, nga dili, actually, wala pa niya, di pa dito beating the red light, no? Educate ako sila about ana, no, sir? Yes, sir. So, ilakbitan lang po na ako sila nga sa atong mga pedicab driver, no, na masahiro, for hire, kaya nagdakop ng taron ng mga kulurong, kaya kailangan lagi saktong lugway, no? Okay. Karon, so nagsugod na ta, as ka direction ni Mayor Joseph. Then, ang ako lang untang ipaabot dito sa atong mga motorized tricycle for hire nga driver, na ayun lang nagdala ang nila ilang pasahero kay pipila na maabot dito sa opisina, muni, pakanaubon, ina na ba? Yaloy kaib, sa gulan, na po yun na dalang bata. Nabot siya pong gagapon dito. Dalang bata, di pakanaog. So, unta, ang yun na to sila na sahira kung membro sa itong pamilya ang mahitabuan ng nana. So, unta, maayo nila ang pagdala sila ng mga pasahero, mga motorized tricycle driver for hire. Okay. Alright. Sir Aristides Kapuyan, ang hepe na to sa TMC. Sir, salamat kaayo sa imuhang panahon, sir. Daghang po ngayon salamat, Sir Mike, o daghang salamat sa mga tukimpin pa minong. Okay, thank you so much, Sir Tiding Kapuyan, ang ato ang hepe sa Traffic Management Center sa Digos. Sa iyahang pagpaklaro, despite sa iyang kabisi, iyahagyong natubag ang ato ang hangyo. Daghang salamat kayo sa tuang TMC sa pagdumala ni Sir Tiding Aristides Kapuyan.